Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala na nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Pero adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw, Huwebes, no? Sa marong pitsaha, Oktubre 26. Pila na lang kaadlaw ang eleksyon, upat na lang yung kaadlaw ang higala. So ato aga mga kaigsuunan, medyo excited na, no? Tungod lagi sa nagsingabot na nga bugnong lugay, no? Ako naglibog biya pa anong gitawag nagbugno mo na ang uban mo higala na nagbugno na pud lamang kay ilang mong giagna gianggaan og bugnong lugay no murag mas mayo siguro nga piniliay no mura og mas appropriate kayo kay ang uban sa una do na manggoy mo gamit sa termino nga kanang eleksyon bugnong lugay non muna ang uban hinuon na nagbugno na pud lamang hinuon kay in line with the kana bitang description of the activity bugno muna nga uban nga na nagbugno na pud lamang kinuon gani dito sa Mindanao dili na gyud pud gani kuan dapit sa Cotabato City dapit sa Rosario Heights dili bugnong lugay non pusil nga lugay non itong nahitabo so wala no ato lang dili ako dili ko mogamit ang term nga bugdong lugay non akong gamiton nga term no piniliay mas may pa eleksyon na lang no eleksyon kay kanang eleksyon pwede man nagbinisaya pwede po na siya kinatsila pwede po na siya og in English di ba no eleksyon. Kasabot na kay na pero bugnong lugay nun, murag dili sa tamo gamit anang mga termino kay murag mao na hinungdan hinuon nga na nagbugno na pud linuon ni uban dito sa Rosario Heights na unsa man na nagpusil nga lugay nun. Ano? So na no. No nahala padayon tamang higala no. So ayaw lang mo anong bugno ha, wala lang kuan lang pinili ay o baka eleksyon. No atong timbayaon di ug may mudto nga atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez, station manager si Father Ramaata, ang ato ang mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao sa Katolikong Simbahan, may mudto mga fathers. Ato pwede ay nga timbayaon ug may mudto ang atong mga PPCRV volunteers, no? PPCRV volunteers. No, wala no. Salamat kayo sa inyong pagboluntaryo ha. Wala ra ba ni sweldo ni ato mas may ganitong ang uban gani adto sa mga politiko mag-watchers kay naaman di ginagmay gitawag na tug pahinungod ato wala ra gyud mga pag-ampo ra gini ato gani og t-shirts wala po gani t-shirt kay naa t-shirt pero kulang kayo kulang no ana no sa na ato na lamang ning paano padayon lang gid kita. Okay, no? Sa arena kita sa ato ang catechism. Number 1 question. Father, sama may ato adya. Abe no unang pangutana. Wala sa ara sa taday sa CBCP News. Okay, no? CBCP News, kaobispuhan sa nasod sa Pilipinas, nagsaulog og misa dito sa Roma atol sa sinodo alang sa namatay nga obispo sa Tarlac nga si Bishop Enrique Macaraig. Gitambungan kini sa mga representante sa Synod of Synods dito sa Roma ug gani usa sa mga nitambong mao si Cardinal Chito Tagle ug Bishop Pablo Virgilio David ang kasamtangan nga presidente sa CBCP. Balita manghigala gikan sa Batikan ang mga delegado sa Synod mao'y gitutukan ang mga doktrina ug mga tradisyon sa simbahan. No, kini matod pa ni Cardinal Christoph Schenlarin at sa Archdiocese of Vienna, Italy. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ni ini kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangandam alang sa umalabot nga BSKE elections 2023. Okay. Nahala ato pud ari kita sa ato ang Saint of the Day. Boy na nga itong Saint of the Day karon bisan why nangutana murag si Jones Manaban ba atong kauban sa buhat no ang bantugan nga Jones Manaban nga kana nga naa sa laing istasyon pero nailaka dili man nagikan sa ato sa istasyon DWC
panahon ni Anihing Milimor Saicon, no? Anihing daghan kong akong amigo pong taga-Tanhay. No, ako pong amigong taga-Tanhay kaniadto. Nga wala na po, nalimot na mo ko sa mga pangalan mahigala. No, nga kuan nakatampo pug dako sa paglambo sa pamamahayag diri sa diri sa probinsya sa Negros Oriental. Abi no ari kita mahigala sa Saint of the Day. Pangutan na kisa may atong Saint of the Day karon. Taga na ang tubag ni ana ang atong Saint of the Day karon mao si San Ebaresto. No, si Pope Saint Ebaresto, the fifth Pope, holding office from year 99 to 108 AD. He succeeded Saint Clemens, no? Unya nahimo siya nga ilado, gilubong siya dito sa St. Peter's tomb, no, in the Vatican. Ang feast day ni San Ebaresto karong adlaw, October 26, no? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang ikalima nga Santo Papa sa Katolikong simbahan nga mao si San Ebaresto. Bueno, aron na kita manghigala sa ato ang mga katekism. Bueno, na atong nakalabay ang adlaw kagahapon, mao'y atong gihisgutan ang kining canon law. No? Sa ganitong ding canon law, no, ato lang i-review gamay. Canon law is the body of laws and regulations made or adopted by ecclesiastical authority for the governance of Christian organization and its members. Okay. Ngaari kita sa Catechism of the Catholic Church. Una atong padayunon karon, no? Ang Catechism of the Catholic Church, no, kini bitong pagpanudlo ba? In 1566, the so-called Roman Catechism was published in response to the request issued 3 years earlier by the Council of Trent. No, niya used until 1978. It inspired as intended the creation of many national catechism. Importante mo gani catechism baron uniform ang ato ang pagtulunan. Dili ba mukatag ba? Unya unsa to yung meaning sa in Greek word, ang meaning sa catechism is to echo. Okay, no? In the US, after the Third Plenary Council of Baltimore in 1884, the Baltimore Catechism was established in 1884. And then in 1992, at the Extraordinary Assembly of the Synod of Bishops that was convened by Pope John Paul II, a new CCC was approved by Pope John Paul II in 1962. Okay. And then, Catechism of the Catholic Church, what's the meaning and Catechism of the Catholic Church, an organized presentation of the essential teachings of the Catholic Church in regards to faith and morals in the light of the Vatican Council and the whole of church tradition. Tambil sayo na ha. Ang Catechism of the Catholic Church mao ang hiniusa nga pagpadayag sa mga importanteng pagtulunan sa simbahan Katoliko nga adunay kalambigitan sa pagtuo ug sa mayong mga lagda, mga morals, inubanan sa giya sa Vatican Council ug sa tibuok tradisyon sa simbahan. Ayan, no? So muna siya ay Catechism of the Catholic Church. Unsa may abbreviation sa Catechism of the Catholic Church? CCC. Ayan, no? Dili niya Short Circuit TV, dili CCC na siya, ha. Okay, review na ito mahigala. Padayon kita sa ato ang lecture pagtulunan karong buntaga. Ari na pud kita sa word nga Biblia. No, Biblia, no, Biblia or Bible. Unsa man ang kining word nga Biblia, Greek ni siya, Greek, no, Grigo. No, dili Grigo. Dili Grigo nga kailan ni Camille, no? Kini siya, kining word nga Greek kake, kining word nga Biblia, ang meaning ni ini, the books or mga libro, the books, mga libro. A canonical collection of texts sacred in Judaism and Christianity,
although the contents of each of their collection of canonical texts is not the same. The total of biblical books is different. Now, sa kuan, biblical books sa kining Catholic Church, 46 kabuok, no? Sa kuan na siya sa Old Testament. Pero sa Jewish Bible, 24 na kabuok. O, no? So mga pangutana, nganong man ipader nga wala man magkaparehos? The difference is because we differ in the selection of books inspired and not inspired by the Holy Spirit. No? Sa to pa ang hinungdan nga dili parehos ang gidaghanon sa libro sa Biblia sa Katoliko ug sa mga Hudiyo tungod kay managlahi ang atong pag-ila sa mga libro nga linamdagan ug dili linamdagan. Alang kanato ang libro sa Old Testament nga linamdagan 46 kabuok. Ang sa mga Hudiyo 24 ra. Ayan, no? O niya, ang atong libro po nga Biblia, no? Sa Katoliko, dunay imprimatur ug nihil obstat. Unsa man ang nihil obstat? Mao kanay nagdeklara nga walay sayop ang maong Biblia. A declaration that a book or pamphlet is free of doctrinal or moral error. No, sa ato pa kuan, nang gani nihil obstat, murag giingon na nga walay sayop ning libro ha. Ayan, no, naagunay mo pirma kisang kardinal nga mo ingon nga nihil obstat. No, buti pasabot walay sayop. No, ato pa kon mo ingon ka nga kining tawhana ba murag may pagka nihil obstat. Dili makasabot nga murag Biblia yang nawong. Dili nagpasabot nga walay sayop ang nasa sulod niya ng libro ha. Unya imprimatur, unsa man ang ni imprimatur? Mao kana ang matud pa lisensya nga kanang maong libro pwede nang iimprinta, no? An official license by the Roman Catholic Church to print an ecclesiastical or religious books. Sa to pa kinahanglan nga naay imprimatur. Imprimatur bote pasabot nga pwede na siyang i-imprinta, i-reproduce ba, i-reproduce. Okay, klaro na na. The grant of imprimatur is normally preceded by nihil obstat by a person who has the knowledge, orthodoxy, and prudence necessary for passing a judgment. Ito pa, mag-unag yun ang kining imprimatur. Andili, mag-unag yun ang nihil obstat. No, kana bitang maingon nga walay sayop ni. Kung naa na gani nihil obstat, posible nga magsunod niya na imprimatur. Kaya alang-alang imo usang i-imprint, iprinta usa nimo ding moingon kang sayop, daghan na kayo. Inyo nang na-reproduce unya ahya pa mo moingon nga sayop ni. Siya kinahanglan nga o moingon usa ta nga wala ni siya sayop, nihil obstat. Okay, ato na lang i-imprinta. Amo na nung unang mag-unag yun ang nihil obstat o imprimatur. Dayon. Okay, klaro? Last topic. Kissing the host before putting it in your tongue. Is it proper? Okay. Naunay uban mahigala nga daghan pa kaayong seremonyas para ber nila ilang kanabitang ibutang sa ilahang baba ang ustiya suman nga nangalawat. Eksakto ba na? Tubag na ana dili. Dili. Even if you have a good intention, sayop gina siya even if you have a good intention. Immediately after receiving the host in your hands, pick up the host from your left hand with your right hand and then place the host directly in your tongue. No other actions, no matter how well intentioned. It should be done before swallowing the host. Sa to pa wala na gyud kay action dunay uban nga ila pang iisa-isa di gina sa pwede. Kato mga naminaw, ayaw nagdaghan pa kag seremonyas. Pagdawat nimo sa ostiya gikan sa nagpakalawat nimo nga pare ba, lay minister ba, ibutang dikta sa imong dila. Ayaw na og imo pang iisa-isa, imo pang hagkan di na sa mao. Klaro? Okay, last. I don't know how to forgive myself, so can I forgive others? Uy, saan man po ng pangutan na ha? Ako dili ko makapasaylo sa akong kaugalingon.
So, pwede na po kung dili mo pasaylo sa uban. Okay, now, we can forgive others. Only those who have been insured can forgive us. Okay. Injured. Only those injured ay. Only those who have been injured can forgive us, namely God and neighbors. For those person who have hurt, we must ask their forgiveness. Ano man yung pangutanahan? Ano man yung ug dili ka makapasaylo sa imong sa kaugalingon, di po ka pwedeng mapasaylo sa uban. Dili na sa mao. Bahala nang dili ka kapasaylo. Bahala nang dili ka kapasaylo sa imong kaugalingon. Pasaylo sa uban aron pasayloon kas Ginoo sa imong mga sala. Okay. Last topic. Gani na ra ko niong last topic. Pinakalas na gid ni. Unsa man yung anticipated mass? Unsa man yung orasa magsugod ang anticipated mass? Actually, to avoid abuse diri sa lungsod, 6 pataas. 6 o'clock ang kenang sa lungsod. Pero sa mga baryo-baryo, pwede ra pod siguro mga alas 2. Kay layo man. Mga baryo pwede ra basta mga hapon, mga alas 2, pwede na siya for pastoral reason. Sa ato pa, ang diri sa lungsod, ang anticipated mass alas 6 gid na. Pero antos baryo, pwede na ng hapon, alas 2, pwede na siya. Klaro? Sige, di na lang nakita kutob ha, mga higala. Daghang salamat sa inyong pagpatalingog. Bayno, no, kanang ako na mga sakop, no, mga PPCRB volunteers. O mga adlaw na atay meeting ha. Adili may volunteers so na naka-meeting na ko last week. Ang ato na lang chapel leaders, mga zone leaders o mga alagad sa BEC, ato pong ipatawag, no, aron atong mahatagan pud instruction alang sa umalabot nga eleksyon karong Lunes. Okay. Pangutana, Father, ug muda mo hatagan mi kwarta. Di ra may makasala og kanang among dawaton. Dili lang nako na tubagon mo higala, no, kay controversial. Controversial kay nang pangutana ha, no? Kiti of bagon. Kay diri nako ron daghang kayong gapasinsilyo ngayo silang tag 50. Tag sa kagatos ba. Da pangutana, magkasala ba ta Father ug mudawat ka? Di lang sa nako na tubagon kay controversial lang pangutana ha. Ikaw na lang may tubag ana, no? Muna ginaingon in your own good disposition. Okay, klaro? Din na lang nakita kutob. Ako na lang kini yung ubos nga laga driver and the Father Edwin Double A. Manamilit na pud ko ninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.